Mga kaigsunan og mga mahal namong tigpaminaw ining tungora karon, ano sab kini ang tulumanon sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang mga langitong lamdag sa kinabuhi. O kini karon yung alagad Chief Minister Reverend Charlie Ihonyo kinasingkasing nga mga dapit kanyo og magapanghinaot nining tungura karon kamo nakapagpaluna sa inyong tagsa-tagsa kanamutangan o nakamo sa kabaskog sa inyong mapanglawas din may magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa mga kamatuoran nga makapaghatod ganato sa kaluwasan. Kini gitudlo ni Master diri kanamo padin sab nga among gitudlo diya kaninyo. Kung may mga basahon man nga referensya nga igamit kini pagsuportar dili aron supakon ang Biblia. O nini karong higayon na among mainitong pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsunan sa nagakalaylain nga mga dapit. Kumusta kaninyo labi na sa mga chapter president nga nag-abaga sa pag-angkon sa radio station para ialagad kining maong programa. O kumusta usab sa tanan nga mga kaigsunan diri sa PBCM compound, no? Sa inyong pagsunod kanunay o sa paglahutay binausab sa atong mga obligasyon para sa atong radio station o ingon usab sa atong pagpangamusta sa atong igsuon sa pagtuo diri sa dapit sa Tagaluan kang Brother Cherry Edkila. Kumusta kanimo, Brother? O para sa tanan, dili nato pagkalimtan ang atong obligasyon may tuon sa pagpanglikom nato para sa ato ang PBCM Palace Reconstruction o dining tungora karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Risaban, ang kumusta kaninyong tanan, mga kaigsuonan, katambayayong nausab ninyo karon ining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kubang ministro o ebanghelista. Kumusta mga kaigalaan ug mga kaigsunan ug mga mahal nga tigpaminaw? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Eric Camus maoy usa nga makig-uban kaninyo karon sa pagtuon sa kamaturan nga among igapadangat nga na kaninyo. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O karon sa pagpadayon magapaila pa ang uban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og maayong pagpataling ug usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Makiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras magkaigsunan sa inyong pagpatalingog niining 36 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang atong programa adunay matag-adlang Domingo ug aduna usab matag-adlaw Sabado mga higalag mga kaigsunan. Ug atangi usab ang pag-open na usab sa bag-ong radio program nga mahimo na kining 37 na ka mga radio station dinhi dapit sa Dapitan City nining bulan sa September. O sa tanan nga mga kaigsunan sa PBCM, dili nato bagalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gitawag og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration. Katulo sa usa ka tuig kini mga kaigsunan mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29 busa giawhag ang tanan nga mga membro sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta kaninyong tanan karon nga nagasunod ining tagna sa inyong pagsunod ning atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. O kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City? Ang atong programa mamati ninyo dinhi ning maong sibihan sa RPN DXKO Radyo Ronda matag adlong Domingo. Alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Adunay pagsubli dinhi sa matag adlong Martes ug Huwebes. Alauna imidya ngadto sa alas 12:30 ang tagna sa kahaponon. Live sa Facebook o makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga kaigsuonan ug suking tigpaminawan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN DXKD Dipolog, Radyo Ronda matag adlong Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna
sa kagabion. Live yapon kini sa Facebook ug makita sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati din hining maong sibihan sa Power Radio. Matag adlaw kita nga Sabado mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog duha ka hugna kini. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabion live sa Facebook. O gitagaan kinig kinabuhi sa atong kauban nga ebanghelista o ministro Brother David Risaba. Ingon man ang naghatag og kinabuhi ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din ko pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Mount Apo Radio. Matagadlaw kita nga Domingo, alas 4 ngadto sa alas 5 ang taknas kagabion, live gyapon sa Facebook ang programa mga kaigsunan. Kumusta usab sa mga suking tigpaminawan din sa Balingasag, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati din hining maong sibihan sa B Radio Waikurat FM, matagadlaw Domingo, alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion. Gitagaan kinig kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. At usab nga kumusta ang mga suking tigpaminawan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati din hining maong sibihan sa DYLA. Matag adlaw Domingo mga kaigsunan duha ka hugna kini. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon live gyapon sa Facebook o gidumlahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw nga Domingo dinhi sa DXAL Like FM. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon live sa Facebook. O gitagaan kini o kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Bato, Plaridel, Misamis Occidental. Ang atong programa mabati din hining maong sibihan sa Partner Radio. Alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kahaponon matag Domingo kini mga higalang mga kaigsunan live gyapon sa Facebook. Ato sab gipangumusta ato mga kaigsunan nga dinhi sa United States of America. Silang Sister Tisay Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Kumusta kaninyo mga sisters? Ug usab ang Amakiton Hermias family. Ilabi na sa atong igsuon Brother Nicodemus Nicky Hermias. Kumusta kanimo Brad Nick? Ug usab ato pong gipangumusta ang chapter president Brother Bernabe Bala. Ug usab ato pong gipangumusta ang mga members nga nadinhi sa maong dapit sa La Libertad Titay, Zamboanga, Sibugay, ang mga Toquero family ug ang Candones family. Ug usab dinhi sa Marsolo, Naga, Zamboanga, Sibugay ato gyapon gipangumusta ang mga Kabang family, ang Quijano family ug ang Cartagena family. Ug usab dugang pa ang Senas family ug ang Arances family. Kumusta kaninyo? Ug dugang pa dinhi sa Zamboanga City atong gipangumusta ang Talingues family, Samuramos family ug ang mga Torres family. Kumusta kaninyo mga kaigsunan? Ug usab ato pong gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ug usab alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Ronnie, makita niyo sa screen. Mao kini 0917-811-8882. Ug usab bidugang pa nato atong i-display sa screen ang atong mga bagong basahon. Kung nagalantaw kamo sa atong video mga kaigsunan, makita ninyo ang atong mga bagong basahon ug ang uban pa natong mga basahon. Busa kuha na kamo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Ato sab nga gipahibalo Brad Eric Reverend ang mga kaigsuonan nga kining kanhi ministro o ebanghelista nga mao si Aquilino Valencia. Kung kasud-ong kamo sa atong programa via Facebook Live, makita ninyo ang iyang hulagway. Ayaw na ninyo kini pagtuuhi kay gitagak or gi-expel na kini sa PBCM. O kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag, gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang ug walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM. Obo sa pagdumala sa kasiligan nga mao ang Executive and Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Og ninhigayon na mga kaigsunan naron sa pagisgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungor karon no, mainito na tong pagpangamusta usbo nato sa tanang mga kaigsunan nga nagasunod
labi na niining atong programa karon dinhi sa inyong pagpatalingog sa atong gisibiyahan o sa inyong gipamatian. Ang atong pagaisgutan karon, Brad Eric, Brad Deber, Brad Ron, mao ang pagpadayon sa ang pagtubag sa pangutanan ni Efren Anino Gohilde may tungod sa bautismo. Part 4 kini, series sa number 1 ngadto sa number 3. O kini nga mga pangutanan niya ato kini nga nakita diri sa atong gisibiyahan lugar sa Sure FM sa Surigao. O sa dili pa nato pagabuaton ang pagtubag, ato unang pangamustahon, Brad Deber, ang mga nagapangutana kanato nga nabinbin o nagapaabot sila tungod kay ang atong mga pamagi sa pagtubag pinagi man sa series para wala na sila ikasugilon. May tunini sa ato silang gipangamusta nga magpaabot sila kay dili sila mahikawan o mahigawan kay ato magyud ang pagatubagon unya sa panahon na usab unya sa ilang pangutana o sa atong pagtubag, depende ka na o pila ba kahigayon o hugna kay kining ilang pangutana ato ba ning gigastuhan o salapi sa pagbayad sa radio station para lang makaalagad kita kanila. Tinuod atong gipangumusta ang atong mga kahigalaan rin nga nagapangutana. Atong i-display sa screen mao kini ang mga pangalan sa mga nagapangutana. Unang-una dinhi si Efren Anino Gohilde, ikaduha si Boy Ortega, ikatulo si Rigor S. Alid Anyep, dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ikaupat si Iliboy Dikdikan, dinhi sa Minglanilla, Cebu. O ang ikalima, Nobyembre 4, dinhi sa Mambaling, Cebu City. Kumusta ka ninyong tanan nga nagapatalingog og labi na adtong nagpaabot sa pagtubag sa inyong mga pangutana? Labi na karon sa may natungdan nato nga ang ato karon nga ang pagtubag sa pangutana ni Efren Anino Gohilde may tungod sa bautismo, part 4, series number 1 ngadto sa number 3. O mayo nga atong ipakita, Brad Deber, para sa mga nagsunod ganato, mga viewers, para makita nato ang kinatibuk ang unod sa iyang mga pangutana. Okay, Reb, atong i-display sa screen. Dinhi man ni siya nato nag-comment sa atong wali sa Sure FM, dinhi sa Tandag, Surigao del Sur, mo kining iyahang pangutana. Then atong isunod, atong gipa-enlarge para maklaro pagyud. Then ato kining gibahin, Reb, give by numbers na to ang iyang mga pangutana. Unang-una dinhi, mao kini. Una niyang pangutana, mangutana ko, kani nga religion, wala ba'y gikuhaan o gidugangan ang inyong pagpanudlo? Dayon ang ikaduha niyang pangutana, ug unsa kini, Trinity o Trinitarians? Ikatulo, mo kini niyang pangutana, tulog bautismo, plural name o common noun? Ang pangutana may tungod nga kung ang amo daw religion o relihiyon, wala ba daw kini nga gidugang kung magpamatuod, dugangan ba o kulangan ba lugar ang pagpamatuod? Ato na kanang natubag o ang among pamaagi dili gyud pagdugang. O may tungod sa Trinitarian ba mi o anaa ba kami sa pagtuo sa Trinity? Aduna. Ato na kanang natubag. O kini karon nga gingon nga tulog bautismo, plural name or kitawag og common noun. Kini atong gipadayon higala kay kanang imong gingon nga tulog bautismo, plural name or common noun. But nimong ipasabot nga tulok ba ka bautismo o pila? Busa kung sa imong nahibaluan og pila, itandi lang sa among nahibaluan og sa kinatibuk ang istorya. Pero may masayran nga kining among mga pagpamatuod, kung dunay among mga kaatbang, dili gid namo pakyason ang pagtubag sa unsa mang mga atake. Gani kini si Hermoines Macarayo o Bankang Danilo Nakwa nga sila nagtukod sa ilang pagtulunan nga giparistro, ipaangkon lang dayon nila sa Dios, pero mabati man ninyo nga sila gyud mismo ang nagpadayag nga daghan silang nagtukod niya na. Bradani, ang usa ka relihiyon o usa ka asosasyon, pagtukuron pormahon ang mga tao, mga kadagkuan, Bradani.
Sa diha nga imong gihikay kini plastado ba Brad Danny? Sa diha nga imong giduso kini dito sa Securities and Exchange Commission ang mga opisyalis nga nibarog sa PIDM? Oo, di man ka pwede maghimo og association kung walay mga opisyalis. So, ang kaning PIDM, natukod kani tungod sa pagsanagsabot sa mga incorporators o pagbuhat sa mga Board of Trustees. Ang incorporators nga nag-organize nini para may himo nga may resource sa SEC mo kini sumusunod si Jeggy Macarayo, si Lloyd Badera, si General Malinaw, Richard Impidad, Sir Joy Lopez, Giselle Macarayo, Rodi Camus, Edna Panigon, Romulo Robles, Felipe Lopez, Joel Hurtado, Jimmy Pinaso. Mao kini sila ang 12 ka mga incorporators. Unya, ang nasabutan dayon nga mahimong mga opisyalis kung Board of Trustees, mao kini sila mosunod. Ang presidente, si Hermones Macarayo, ang vice president, si Jason Lopez, ang secretary, kaninyang alaga, si Danilo Nacua, niya ang auditor, si Arlen Macarayo, ang treasurer, si Ali Nacua, ang usa sa mga Board of Trustees, si Estrella Padron, o ang lain nga trustee mao si Alejandro Badera. Busa ingon ni ana nga naplastar. Sa Marso 6 mao ang pagkarehistro sa dito sa Securities and Exchange Commission ni ining pagtulunan nga PIDM. O kung parte na sa PBC, kung manubag, ang PBC impod mulatos, tingali nasipyat sa iyang baba. Pero tinuod gina, busa, kini sila kay naglain, malatos pod. Gani, tungod kay kini sila nangawat sa doktrina namo, kay kami may tag-iya ang PBC iman. Sa doktrina may tuod sa walis sa Espiritu Santo. Gigamit nilang punan ang mga gitudlo nato, kay ako maging nagtudlo nini. Kay kung pananglitan, dili, gawas sa tong uban nga gi-additional nila. Busa nituo ang mga anya sa PIDM og rapture. Dadon ta ba? Busa nituo ang mga anya sa PIDM og rapture. Dadon ta ba? Saan pa po mababasa na nagbanggit na mayroong bagong langit at bagong lupa, kapatid na Danny, na inilagay mo sa ID sa lahat na ng PDM na kukuha ng ID? Doon ito ilalagay sa bagong sanlibutan, New Earth tinatawag na ang size nito ay 3 beses pa ang laki kaysa ating ginasayon ngayon na sanlibutan. Nga nagsamot na gihinog kabulya, so wala ko magtudlo niya na. Kay kung ako'y ignon nga ako'y nagtudlo, simple lang ang tubag. Ayaw pagpamakak, reverend, kay dili ikaw nagtudlo nako. Until now, kung kano sa aman kwaon sa Dios ang kinabuhi, di gina sila moingon nga dili ako'y nagtudlo. Pero moingon, labihan na gyud kabakakon. Ug atong mapamatud-an nga mulatos gyud ang PBCM. Pero sa paglatos, pinasukad sa mga baruganan nga gisulti ni Master sa balaod sa misyon, nga ang balaod sa misyon ibasig yun sa mga nakasulat sa Biblia kung kami magapamaton. Ano itong patalinghugan ang gisulti ni Hermogenes Macarayo, nga nian na sila sa ilang pagtukod sa padim. Mismo siya, nasayod niya. Nato patalinghugan. Gawas nun sa pagbantala sa Dios nga Espiritu Santo nga giila Divine Master Tomas Jr. Sr. Igo lang nga nagpadayon mi sa pagwali. Nga gipaila. Unsaon man mao may katumanan. Dinhi sa PIDM walay nagpatuto nga siyas master. Kay kung naay magpatuto nga siyas master kining baba sa mga ministros PBC maura po ni mulatos didtos magpatuto. Unsay gisulti ni master? Kay kung naay magpatuto nga siyas master kining baba sa mga ministros PBC maura po ni mulatos didtos magpatuto. Unsay gisulti ni master? I am 7 star. I am the living God. Even how many quadrillion years I'm still alive. Wala pa matao sa kalibutan ang makapuli sa dapit ni master. Unya naay ilhon nga magpatuto. Igo lang namo nga gituman ang responsibilidad mo tuo man. Kamo og sa dili. Maunang stand sa mga ministro sa PBC sa PIDM. Maunang stand sa mga ministro sa PBC sa PIDM. Dinhi aning pagtulunan. Tanaw mga kigsunan, kasami-sami lagi. Prueba nga, basta kawatan ta, di pa nimo mabiyaan ang imong gikanan sa imong gikawatan ba? Ang pagmina mo nga kawatan, diha sa pagpamatuo na.
sa pagwali ba sa sistema sa Espiritu Santo. Unya, kung doon na pa kuno'y ilang patutuo, sila ra kuno, may mulatos, instead gawin siya PEDM, yung gingong PBCM. Maumang yun na, kaya naandan man niya nga, mulatos man yun ang PBCM sa katarungan, pinasikat sa Biblia, pusa di pa niya kalimtan, magamit niya ang PBCM instead ga PEDM. Unsay wala magpatutuo, kana ang inyong gihimong medium spirit nga si Alejandro Badira Jr. Nga matod pa ni Joseph Velasco nga sugarol manari magani nagmanok diri dapit sa Bukidnon. So ito sila kay nasakop pa na motambong man na sa branch meeting nila. Unya si Master na lang lugar musulod dito aron magbuhat mog pagtulunan. Gimbungaw na lugar si Master nga na PBCM iyang gibiyaan. Muna higalang Efren Anino Guhilde, part kini sa gisgutan nga kung mangutana ka, kami gyud mo tubang. Kung dunay mulatos na mo, kay ipakasayp among doktrina, mo balo sa big latos, pero sa latos, pinasikat sa mga pagpayag sa Biblia. Dipinsa dala latos. Oh, Nya, dipinsa. muni nga namutbot ka magkarayo kay gikan sa imong bakba pag nay magpatuto din na spadim kanang bakba sa mga ministro PBCM gilitok mo sami man. Na naman sa badira nang wa man lagi mi kadungog naglatos ka diha. Dapat latuson na nimo kay klaro nang nagpatuto na sa badira diha sa padim nga maos master. Sa paglatos ba doon, nga mo ilang gituhan man ang nagpatutuo. Kay, Ana binutbot, nagbinutbot rib. Kini kung bataan na god, labihan man ni ka tutuhon. O katagan gid imo nagbagol. Kay gahom-gahom, amusulob pog bagol, oy. Ha? Og tagaan ni siya kuan, kini niyang binaungan. Yang bunot ba? Basta igno nimo magamit ni gahom-gahom amusulob na nagbunot. Kay nakahibaw na kuan ni iyang sistema. Katubitong nagmotor siya niya, namumo ba sa motor? Diri dapit sa unahan sa Villanueva. Ingon din siya, iya kong gisuginlan, kay napangag man. Isa, nag-ingon gid ko Reverend nga Master. Nganong gipangagan man nimo ang akong hipon nga kining baba. Gamit man is pagpamatod si bungalan, ako pong una-una. Kini kay gipangagan, moabot ang panahon ani nga di na gina magkadimaon ng babaa, wagi ko masayop niya. Lisod man pud akong ibungat adto kay atong tungura ako pamantong panghuna-huna pero di ay to giminsaya nako daan Master pinagi sa paghayag sa kung salabutan nga mao gini na isya kay ang iyang motor lagi nabangga man sa iro di namumo siya dito sa simento. Dapat di man to siya mingon nga nganong imo maning di mumo ning akong baba ikaw mo'y nagmotor na si Master mo pasanginlan Dios lugar yung pasanginlan bisap Master Ginoo nga naman taon kung imong gimumo mo na ming po ng Ginoo wa man ka maghinay pod pakusog-kusog ka hibawng na mga iro sa dalan di pangag hinuunta. Kung layon tawhana kay kung katagamtang mug disgrasya i-blame man ang Ginoo. Oh, na karon. Sa tinuod lang, kung mutubag kami higalang Efren Anino Guhilde, sa mga membro sa PBCM, nagtugon gid si Master mo. Mutuo man mo sa dili. Gi-address ni sa mga membro ni Master nga kung doon na gyud daw mamati kay nahibawan na mas Master kay moabot ang panahon nga daghan magpatutuo kay naman sa balaod sa misyon nato Brad Eric Brad Ron nga sa pahina 26 nga daghan ang mga tuluhan sa mga yawanon dili gyud daw ta magpatuo-tuo niya na ato man nang makita dason si Master nagbilin yung testimony nga wala gyoy padim nga sila maoy tuuhan og magpamatuod og kini si Pedro Subaylo nga nagtukod sa Cell of the Living God Church nga kaniadto kini siya membro sa PBCM. Siya na ang founder po niya. Og kini si Mary Alcasarin nga nagdala sa pagtulunan nga Four Corner World Spiritual Division, Kingdom of One Living God, I Am Who I Am, Seven Star General, Iksiminaraw. Ilabi ang taasa. Nakaroon, sa gibili ni Master, diha lang yun daw ipagpamati sa PBCM nga magwawali. Na kung sila Brad Ron, hisgot-hisgot ng gusto magkarayog, mura bitaw, kanabitang iyang kamot ba, mura bitaw, kwitis ba nga, ni buto panahon sa Christmas, o guban pang pabuto sa Christmas ba, mulatos mo kuno, yung gitudlo, yung baba, kinirang baba, sa mga ministro, daw kay paglitok ng ministro sa PBCM.
kining baba sa mga ministros PBC maura po ni Mulatos. Ikaw PDM naman. Adi, igo lang mi, mutubag nga, wag ka masayip nga, mulatos gid mi, labi na sa inyong dapit karon nga, nagpatutuo na mo, na karon niya, patalinghugan na to si Master, wa nagimudaog pa ninyo. Sa tingog ni Master, og anha ba ninyo? Busa wa masayip si Master sa pagpamili nini, inyong patalinghugan, mga mahal namong tigpaminaw, labi na kanimo, Efren Aninog Hilde. Sunod na, wala na ilain ko. Namuyagyag sa kinatibok ang sanasod. Ang rally lang sa BBCM, ang tao maminaw. Kahit ang taga-dasdaton, kayang tagwali, meron mau ang dobiya. Kahit wala magwali ang BBCM, na nagpataka, na nag-unsa, para ikasumbong kayang tagwali, wala ito, pwede. Ito ha, kaya ang BBCM, gagaitad sa mga libro na dokumentado. Kaya hindi manuhali ang BBCM, dasdatan na lang. Na magyaw-yaw-yaw-yaw ka ha. Wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro sa buong kapalibutan, bisang pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. Kaya inyong kuminawan, ang atong lagi karon sa break science o break Atong ipakita, Bredron, ang ilang nadunggan nga, gawas nga nadunggan, mabasa pod kung sila mismo sunod sa atong gibasa, Bredron. Okay, Reb. Ang gisulti ni Master katong nadunggan. Okay, Reb, basahon ako ang gipahayag sa magtutudlo kay mao ni musupalpal sa kaganinang isa-isas kamot sa presidente ug founders PADIM nga mao si Makarayo nga matod pa ang among stand sa PADIM padayon ang pagsangyaw sa katumanan sa Espiritu Santo. Kinsa may inyong gilas Master gyapon, pero si Master atong paminawon siyang istorya. Ingon ra ba siya, Bredron? Unsa man gyud nga Dinhim, katumanan, dinhim gyud na tuman. Di mo mauwaw ana. Akong basahon, Reb. Sa Tagalog pa, makapal na mukha. Oo. Makapal na mukha, mga walang hiya. Oo. Makatagalog tani kay usay programa nila diri sa Power Radio magtinagalog man na challenge putang mga ministro sa BBCM. Atong i-display reference sa screen basahon akong pahayag sa magtutudlo. Tinuod na wala na ilain karon nga muyagyag sa kinatibuk-an sa nasod, ang wali lang sa PBCM ang tao maminaw. Kaya ang pagabatbaton sa iyang pagwali, primero, number 1, mao ang Biblia. Kay wala magwali ang PBCM nga nagpataka na lang unsa para ikasumbong sa iyang pagwali nga libilos, dili. Ikaduha kay ang PBCM nagaukab sa mga libro nga dokumentado kay dili man muwali ang PBCM ug basta-basta na lang o nga magyaw-yaw-yaw kadiha nga wala kay dungawan nga mga kasaysayan sa libro sa tibuok nga kalibutan, bisan pagani ang Encyclopedia Americana ug Britannica. Busa inyong paminawan ang atong wali karon sa DXQO, DXIM og DXCO. Nakaron matinaw. Makarayo asa man kuhaon ang imong gingon nga padayon nga wali mo kay kamoy katumanan ningon magyugaw saon man gyud nga dinhi man gyud natuman nga magpadayon sa pagwali sa katumanan sa Espiritu Santo. Diyan ko na nila, Bredron. Unya asa man kagaron nakas PBCM pa di ba nakas PADIM pag atong paminawon ang gibili ni Master asa ba ipagpatalingog ang mga tao nga muyagyag sa tibok kalibutan sa PADIM ba dili di ba diha sa PBCM busa ang imong gistorya wala na pag si Master na imong istorya kinsa may paminawon ikaw o si Master kamong nagsunod din sa PADIM nagtuo mo ni Master kinsa paminawon si Makanayo nga diha ang mga tao magpatalingog sa mga ministro sami gani nga imbes miyog ministro sa PADIM ministro sa PBCM wala, diha lang yun. Sa kang Master nga gitugon, nga ang mga muyagyag sa kinatibuk-an sa nasod, ang tao maminaw lamang sa mga magwawali sa PBCM. Pagkaingon ganig kinatibuk-an, sa English na whole nation, Whole nation. maoy muyagyag, PBCM lang sulti ni Master. Asa man ang inyo diha makarayo in taon? Padim, asa man diha hasta kang Pedroso ang Seal of the Living God Church. Sa imo ikasulti, ining pamaagi ni Hermoines Makarayo, Brad Eric, nga imo man siyang igagaw, di ba? Oy, gagaw ko di si Hermoines Makarayo, Reverend. Wala na ginisa sa kamatuoran kay ang gibili ni Master sa mga ebanghelyo niya. Nakasulat sa basahon, mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Kini sila nagkumbinsir man, nga paminawan kuno sila. Sa dili pa kuno moabot ang ikatulong gubat sa kalibutan. Kinahanglan kuno ang tao diya maminaw sa ilaha. Pero kang Master, Sa Brad kang Eric, Master, sa PBC man. Unya, gibili ni Master ang kaluwasan na alamang sa pagtulon ang PBCM nga gitukod sa buhi nga Dios nga Espiritu Santo. Wala na ilain pag pagtulunan gitudlo si Master. PBCM lang.
Kita mo na, di ka mauwaw antong imong igagaw. Nagawas nga igagaw niyang presidente ug founder na Brad Eric ang kinsa pa diyang naaspad dim karon nga imong ipahibalo nila nga wa sila kalawasan. Gawas nga na kay first cousin kinsa pa diha? Akong amahan, Brad Ron, usa po diha ministro pod. Gawas imong amahan kinsa pa gyud? Ako pag yung mga igagaw, mga uyuan, ako mga pag-umangko na diha. Datiyaw mo na mga nakabig din aspad dim. Tanawa ang sistema nga si Brad Eric anak ni Rome Camos, pag-umangkon ni Rudy Camos, igagaw sa inyong presidente din na asa man nagbarog. Nakaron. Oh. Dili barahan, Brad Ron, Red, Brad Iber, dili barahan kung igunsa man galing nako sila kay individual man tagkaluwasan. Magbarog ta sa insakto sa kamatuoran, dili ta magpalipat-lipat ba kay matud pa ni master kung moabot ang panahon. Daghan na unya ang magpatuo-tuo na dayon. Busa sa mga kamos, kamusta? Kamusta? Nganong nayon anak naman ta? Karon, niya, sa gipangutana ni Galang Efren Anino Guhilde, no? Nga tulo ba ka bautismo, plural name ba o common noun? Amo naman ning natubag, pero dinhi kita karon sa bautismo. Makita nato nga nay bautismo ni Juan Bautista, nay bautismo sa atong Ginoong Jesucristo, og nay bautismo sa unang panahon sa Israel. Pero atong balikan ang mga punto nga kung magpamato mi about sa bautismo, aduna ba'y pagdugang among pagabaton? No, walay pagdugang mga kaygalaan nga nagsunod. Labi na kanimo, Efren Anino Guhilde. Para pagpamatod, amo gyud kanunay i-review ang mga nasulti na namo. Nganong among ipa-review? Kay para mapamatud-an nga nasulti na ni namo. Pero niya atong wala pa makadungog, mabati nila niya atong patalingugan ang mga previous nga among gipamahayag. Na sa mua, dili gid mi magkulang, di pud mi magdugang kay gidili gud na. Una, mabasa nato nga gidili ang pagdugang diha sa Deuteronomio 12:32. Unya gisundan po diyon sa Deuteronomio kapitulo 4:2. O kiniusap, gisundan po nga mabasa sa Proverbio Kapitulo 30, versikulo 5 ug 6, nga naa diha mabasa nga dili gyud magdugang o magkulang sa mga pulong sa Dios lugar o sa nakasulat sa Biblia. O gawas pa niya na Reverend, mabasa usab ka na sa Jeremias 26:2 nga dili gyud magdugang o magkuha sa mga pulong sa Dios. Nya sa kinatibuk-an ini atong makita nga ma-display na to para madumduman nga dili ka magdugang sa iyang mapulong o dili ka magkulang. Pero ang kumplito gyud niya na tungod kay kalakip man ang pinadag 22:18-19 lugar sa pagpahigayon niya na busa sa kinatibuk-an nga nahibalo gyud mi nga gidili ang pagdugang atong basahon Brad Kenneth ang nakasulat sa Biblia nga sa bag-ong tugon nga gidili gyud ang pagdugang o gidili pud ang pagkulang. Atong basahon rin diri sa Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 18 hangtod sa 19 ang gingon. Akong pasidaan ang tanan magapatalinghob sa mga pulong sa propesiya niining basahona kung adunay magadugang niining bisan unsa kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gihisgutan niining basahona og kun adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon niining propesiya magataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi og diha sa balaang syudad nga gihisgutan niining basahona. Atong nakita nga katong mga gipang display nato sa unahan nga mga bersikulo o kapitulo pagpriba kato nga daghan lugar gana. Pero sa gikumpleto nato basa ang kinilang sa bag-ong tugon para mapakita nato nga kung unsa man di ay ang mga propesya, mga pulo nga nakasulat sa mga basahon nga mga propesya o tagda, dili gyud magtaktak ta niya na o magkulang lugar. Kay kung magtaktak ta, diha sa kahoy nga naghatag og kinabuhi og diha sa balang syudad nga gisgutan nining basahon na,
wa na hinuntay bahin nga madawat kung atong taktakon ang mga pulong lugar niya na. Mo nang giingon na mo sa nangagi natong pagtuon nga imbis doon na tayo madawdaw sa sistema nga ingon na nga pinulungan matupan nila, wa na gid hinuntay madawdaw. Mo nga sa bersikulo 18, mabalikan ta, gidili pod ang pagdugang sa mga pulong sa maong propesya sa mga basahon. Kay kung magdugang kanya na, una-una dugangan daw sa Dios ang mga hampak nga madawat nato nga gisgutan sa mga basahon kung magadugang tag mga pulong. Kung huna-hunaon nimo kung dugangan tag hampak, na day hampak day mapaabot. Dugangan na po din kag hampak kay nasayop ka. Musa, kinahanglan di ay Diyod nga walay sayop para walay hampak. Kung masayop man pod, o niya nagdugang na pod ka, nadugangan na po hampak. Manahigalang Pren Aninog Hilde nga dili gyud mahitabo nga buhaton namo ang pagdugang. Atong napamatian ang previous, no? Igalang Pren Aninog Hilde. Og naman kita sa pagpakita, amo lang gyapon i-remind, no? Bisan tuod part 4 kini. Kay wa man nato may balui nga dunay bag-o pa nga nagapamati. Nga naagyoy bautismo sa unang panahon sa Israel nga gisulti ni Apostol Pablo. Nga kadtong pagtabok sa mga Israel, pinanguluhan ni Moises nga propeta. Pagtabok nila, di na ilalom sila sa panganod, o pagtabok nila sa dagat nga na buak, tod kay gigukod sila sa mga sundalo o mga katawhan ni Paraon, gitawag kato ang pagtabok na nila og bautismo kato nila. Sigon sa gipayag ni Apostol Pablo. Pero kung imong basahon na sa daang tugon, huwag yung mabasa dito. Tuod kay alagad man sa Dios ang atong gibasa nga siya po sa Pablo. Kung dili pa siya alagad, dapat dili siya tuhan. Kay mura manag iyang buot-buot. Pero tuod kay gisulti, doon na di ay mga part sa daang tugon nga wala masulat. Nga sa girilit na dito sa ikaduhang hugnang panahon, sa panahon kang Kristo, dito nagitulo nga kadto mao ang bautismo nila. Pero kadtong bautismo nga nasinati nila, umalagi lamang kadto. Lahi sa bautismo ni Juan nga pirmi gamiton kung dunay moduol nga mga tao bautismuhan niya, pati pang atong Ginoong Kristo. Makita nato kini karon sa unahan. Agig pagpamatuod, Brad Eric, nga ang katong pagtabok nila sa dagat, di naa nagsunod ang panganod kanila, nailalom sila sa panganod, nga gitawag katong bautismo ni Apostol Pablo. Ayon kana mabasa, Brad Eric. Diniribirin akong pagabasahon sa unang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 1, ngadto sa 2, nakapahayag. Mga igsuon, buot ko nga inyong masayran nga silang tanan, nga atong mga ginikanan nahianha sa ilalom sa panganod, og silang tanan milatas sa dagat, og silang tanan gikabautismuhan ngadto kang Moises diha sa panganod og sa dagat. Matinaw nga matud pa ni Apostol Pablo, silang tanan gikabautismohan ngadto kang Moises diha sa panganod og sa dagat. Di gitinaw nga bautismo to nila kay nas bersikulo 1. Mga igsoon, ingon ni Apostol Pablo, buot ko nga inyong masayran nga silang tanan nga atong mga ginikanan nahianha sa ilalom sa panganod og silang tanan milata sa dagat. Dayon, sunod, gingon na dayon sa bersikulo 2. O silang tanan, gikabautismuhan ngadto kang Moises diya sa panganod ug sa dagat. Ibautismo ang ngalan, ang tawag nitong nahitabo kanila. Pero sige ba lang to silang tabok-tabok sa dagat para mabautismuhan og nay mahimong magpasakop nila? Dili. O sa lamang kahigayon o hugna kana nahitabo. Nagaron, mo nang unang bautismo. Ang ikaduhang bautismo, ang sa panahon sa pagtungha na ni Juan Bautista. Kay una pa man si Juan Bautista nga milutaw sa atong Ginoong Kristo. Hayan gyapon ang prueba ni Brad Eric, kabala sa Biblia. Diniribirin akong pagabasahon dinhi sa Mateo, Kapitulo 3, versikulo 1, kama 11. Ingon niini ang nakapahayag sa balaang kasulatan. Og niadtong mga adlaw mitungha si Juan nga Bautista nga nagwali didto sa mga awaaw sa Judea, sa bersikulo 11. Ako nagabautismo kaninyo sa tubig,
tungod sa paghinulsol apan siya nagapaulahi kanako labi pang gamhanan kay kanako nga bisan gani sa iyang mga sapin dili ako takos sa pagbitbit. Ang iyang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo o kalayo. Matinaw sa gibasa sa pahayag ni Juan Bautista nga kasaysayan nga sa bersikulo 11 dayon kay si Juan Bautista magbubunyag man, ningon din sa bersikulo 11 nga ako nagabautismo kaninyo sa tubig tungod sa paghinulsol. Ang katuyuan na to, tubig nga bautismo para to sa paghinulsol, para niya itong may mga kasalanan. Ang bata di man bautismoan kay di man na makahinulsol. Apan siya nga nagapaulahi kanako, ang iyang gitumbok mao ang atong Ginoong Kristo. Labi pang kamhanan kay kanako, nga bisan gani sa iyang mga sapin, dili ako takos sa magbitbit. Ang iyang igabautismo kaninyo, maong Espiritu Santo kalayo. Nga ato diyang Ginoong Kristo nga ulahi niya, musunod niya, muna siya ang magbautismo sa Espiritu Santo o kalayo. Og si Juan Bautista ang iyang pagbautismo sa tubig tungod sa paghinulsol. Pero doon na usay purpose niya na nganong gibuat niya ang pagbautismo. Ang mutubag niya na si Apostol Pablo kung unsa daw ang bautismo nga gibautismo ni Juan. Unsa daw, Brother sumala sa payag ni Apostol nga si Pablo. Atong pagabasahon din ni Reb sa Buhat, Kapitulo 19, versikulo 4, ingon niining nakapahayag, matod pa dinhi ni Apostol Pablo. Ug si Pablo mingon, si Juan nagbautismo sa paghinulsol, nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig ni adtong moabot sa ulahi kaniya, sa ato pa kang Hesus. Atong nakita, no? Nagyon, og si Pablo mingon, si Juan nagpangbautismo sa paghinulsol, nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig ni adtong moabot sa ulahi kaniya, sa ato pa kang Hesus. Di katong pagbautismo ni Juan nga Bautista, mo day kato ang pag-agda ni Juan Bautista sa paghinulsol, o kana pagtudlo kana nga aduna day moabot nga ulahi sunod niya nga mao si Hesus. Busa karon ato ding i-plaster ang atong gihimo nga caption number 1 ug number 2 ang maytud sa bautismo atong pagabasahon. Ang bautismo unsay kalainan lugar, gibutang nato nga mga pangutana, no? Number 1, unsay kalainan sa bautismo ni Juan, no? Ug ang ikadua, og sa bautismo sa atong Ginoong Hesukristo. Atong nakita nga katong bautismo ni Juan para to sa paghinulsol sa mga kasalan, tubig, nagbautismo siya sa tubig ug sa paghinulsol. Dason nga sa 19:4 sa gibasa nato sa Buhat, kung balikan nato gitin-aw ang 19:4 sa Buhat, nga si Pablo miingon nga si Juan daw nagbautismo sa tubig sa paghinulsol. Wala mawala ang gisulti ni Juan Bautista, gisubay po na po si Pablo nga nag-agda sa katawan sa pagsalig niya atong moabot sa ulahi kaniya nga sa ato pa kang Hesus. Kay nagyuman si Juan Bautista nga naay mosunod kanako nga kana siya maong atong Ginoong Kristo, ginganlanan ni Apostol Pablo nga si Hesus. Pero muna siya dayon ang magbautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Mo nang kalainan pud sa bautismo ni Ginoong Kristo. Pero makita niya nato na sundan og unsay gama pod sa bautismo ni Kristo pinagi sa Espiritu Santo ug kalayo. Pero niya pakita higalang iprin aninog hildi sa porsyon sa bautismo sa sistema sa bautismo ni Juan nga Bautista. Gawas ni Apostol Pablo nga nagpamatod siya sa pagsubay sa tumong sa pagbautismo ni Juan Bautista. Kinsa pa, brethren, ang nagsubay sa sistema sa bautismo ni Juan nga Bautista nga magtumbok gina sa atong Ginoong Hesukristo kanang sistema siyang pagbautismo. Gawas kang apostol nga si Pablo Riveren, si apostol nga si Pedro usab nagpahayag niini sa Buhat Kapitulo 11 versikulo 4, ikama na to sa 16 ang pagbasa giingon. Apan misugod si Pedro og misaysay kanila nga gisubay ang tanan sa pag-ingon. So nabasa diha nga si Pedro mo namahayag niini. Sa 16 mo din atong mabasa mga higalag mga kaigsunan. Og unya
akong nahinumduman ang pulong sa Ginoo sa iyang pag-ingon. Si Juan Bautista, nagpangbautismo sa tubig, apan ang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo. Sa ato pa, matinaw nga si Apostol Pedro nagsulti, siya ang nagsulti niini. Og matod pa ni Apostol Pedro nga akong nahinumduman ang pulong sa Ginoo sa iyang pag-ingon. Way laing Ginoo si Kristo. Kay mabasa sa 1:13 ang nag-ingon si Kristo nga nagtawag kamo kanako nga magtutudlo Ginoo gusto kamo kay maman kana ako. Gihinumdom ni Apostol Pedro nga matod pa niya nahinumduman niya ang pulong sa Ginoo sa iyang pag-ingon. Si Juan nagpangbautismo sa tubig isubay na ni Kristo. Sa ito pag-confirm sa atong Ginoong Kristo ang buhat ni Juan Bautista nga pagbautismo. Apan ang igabautismo kaninyo mong Espiritu Santo. Kinsa na ang magbautismo sa Espiritu Santo? Nga na din ang kalayon niya na. Ang atong Ginoong Kristo na karon matinaw na. Ang atong subayon karon sa pagbautismo ni Juan Bautista nga ginamit ang tubig para sa paghinulsol. Si Ginoong Kristo lahi kay kung pananglitan siya bautismuhan mabutang karong nakasala dahil si Kristo magsugid-sugid siya dito kang Juan Bautista. Pero to sang susihon mismo sa baba ni Juan Bautista brethren nga nakatali sa Biblia sa tumong niya nganong nagbautismo siya ni atong iyang pagpangbautismo. Okay, mo ang tumong sa gihimong pagpangbautismo ni Juan. Basahon ako dinhi sa Juan kapitulo 1 bersikulo 31 ingon ni ang atong mabasa. Og ako gayud gani wala man masayod kaniya, mao lamang nga mianhi ako nga nagpangbautismo sa tubig. Aron mo ni katuyuan, ikapadayag siya ngadto sa Israel. O di nakita nga ang katuyuan ni Juan Bautista sa pagbunyag. Dahil siya, og ako gayod, gani wala man masayod ganiya sa kinatibuk ang lugar sa atong Ginoong Kristo. Mao lamang, nga mianhi ako, nga nagpangbautismo sa tubig aron ikapadayag siya ngadto sa Israel. Buti pasabot, Brad Eric, Brad Deber, Brad Ron, nga sa mga mabautismuhan ni Juan Bautista, sultihan na niya, nga kining akong pagbautismo di pa di ni mao ana lugar. Kay napay musunod niya ug katong musunod niya mao na lugar to ang pinaka-importante kay mao daw to ang magbautismo sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Karon, unsa bay gisulti sa atong Ginoong Kristo mahitungod nga duna siya'y bautismo nga madawat, Brother Eric? Unsa gisulti ni Kristo mahitungod nga duna siya'y bautismo nga madawat? Dinhi Reverend atong pagbasahon dinhi sa Marcos kapitulo 10 bersikulo 38 lapos ngadto sa 39. Ingon niini ang nakapahayag sa balaang kasulatan, apan si Jesus miingon kanila, wala kamo mahibalo sa inyong gipangayo, makahimo ba kamo sa pag-inom sa kupa nga akong ginaimnan o sa pagbautismo sa bautismo nga ginabautismo kanako? Sila mitubag nga nanag-ingon, makahimo kami, og si Jesus miingon kanila, sa kupa nga akong ginaimnan magainom kamo, og sa bautismo nga ginabautismo kanako pagabautismuhan kamo. Nakita nato higalang Efren Anino Gohilde, matinaw ang pahayag sa atong Ginoong Kristo ngadto siya ang mga tinunan. Kini nga porsyon, sila mitubag nga nag-ingon, makahimo kami. Nganong nitubag sila? Kay sa versikulo 38, kung balikan na to, apan si Jesus mingon kanila, wala kamo mahibalo sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo sa pag-inom sa kupa nga akong ginaimnan? O sa pagbautismo sa bautismo nga ginabautismo kanako? Sa versikulo 39, mo nang silang nitubag. Sila mitubag nga nag-ingon, makahimo kami lugar sa pag-inom sa kupa nga giimnan ni Kristo ug sa bautismo nga ginabautismo ni Kristo. Di nagtugan si Kristo ni ana nga nagindi siya igabautismo. Og si Jesus mayon kanila, sa kupa nga akong giimnan magainom kamo. Og sa bautismo nga ginabautismo kanako pagabautismohan kamo. Sa to pa katong gitubag sa mga tinun-an ni Kristo, husto to. Sa kupa
Ingon ni Kristo, makahimo ba kamo sa pag-inom? Tando mo sila, oo. Sa bautismo nga, ginabautismo ka nako, makahimo ba kamo? Oo. Mabautismohan ba kamo? Mo na nga gi-confirm sa atong Ginoong Kristo, sa kupa nga akong ginaimnan, magainom kamo. O sa bautismo nga ginabautismo ka nako, pagabautismohan kamo. Doon na di bautismo nga sistema, diha kang Kristo, higalang iprin aninog hindi. Alang usab ni atong nagapangutanan o nagapaabot sa among pagtubag ninyo nga nagsunod mo, importante man po ni. O labi na atong wala magapangutana nga nagapatalingog. Nga doon na gyud ay bautismo si Kristo nga nianang sistema nga bautismo madawat pod sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Ang pangutana, katong bautismo nga igabautismo ni Kristo nga kung madawat to niya, unya dawaton putos mga tinun-an. Katubang bautismo ha, gikahimuot ba to niya berdone katong sistema nga bautismo? Wala gikahimuot sa atong Ginoong Jesucristo, Reverend. Ug ang prueba basahon ako sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church diri sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 50 ang giingon. Ako pahayag ni Ginoong Hesus, adunay bautismo nga kanako iga bautismo. Og hilabihan ang kaguol ko hangtod mamatuman kini. Wa gyud magkatawa ang atong Ginoong Kristo ha. Mayon siya naarba ko ipaabuton nga bautismo, mga tinun-an ko. Pero gusto ba mo anang bautismo ha? O Ginoo, okay. Nagkatawa gani ka. Pero walay ko katawa ang atong Ginoong Kristo, pero siya gi-explain niya sa bautismo nga ginabautismo kanako pagabautismohan kamo. Pero ingon si Kristo nga do naman kay bautismo nga igabautismo og hilabihan ang kaguol ko hangtod matuman kini. Na kung si Kristo naguol niya ng bautismo nga dawaton niya ang iyang mga tinun-an pod magngisiha lugar. Pero unsa man nga mao man ginay katumanan. Tanaw na to. Hain bang bautismo brother nga kini di ay ang sangkuan ni ikaguol sa atong Ginoong Kristo. O kinsa may magbautismo nini nga kining sistema nga bautismo madawat pod sa mga tinun-an ni Kristo. Ni atong pagkabasahon din ni Rebs din sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 13 lapos na to hangtod sa bersikulo 17 ingon niining nakapahayag matud pa dinhi sa 13 og niadtong panahona si Hesus gikan sa Galilea miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta nga nag-ingon. Mao kini ang gisulti ni Juan Bautista ngadto ni Ginoong Hesukristo matud pa niya dinhi. Ako mao ang may kinahanglan nga imong pagabautismuhan ug ikaw na hinuon ang mianhi kanako. Tubag naman si Ginoong Hesus. Si Hesus mitubag kaniya. Itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibok pagkamatarong. Ug siya mitugot na lang lugar si Juan Bautista. Ug sa nabautismuhan na si Hesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig. Ug tan-awa nabukas ang kalangitan ug iyang nakita. May nakita si Juan Bautista. Unsa? Mo kini ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati ug mipahilo na kini diha sa ibabaw niya. Ug ania karon may tingog gikan sa langit. Mo kini ang atong mabasa nga nakasulat. Og ania karon usa ka tingog gikan sa langit nag-ingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Matinaw nga kung ang atong Ginoong Kristo ang katuyoan sa bautismo paghinulsol, mo na ang giesplikar ni Juan Bautista sa nabasa na nato sa unahan. Karon kay nagpabautismo man atong Ginoong Kristo, salaan ba siya maghinulsol? Lahi ni balibad gani si Juan Bautista nga siya ang bautismohan. Pero ningon si Ginoong Hesus nga itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbat busa mitugot na lang siya. Sa pagbautismo niya sa tubig. Mo man tuyo nga para mapadayag si Kristo sa Israel. Gawas nga si Kristo mapadayag sa katuyuan diya sa Israel nga naa day siya nga mo'y magbautismo sa Espiritu Santo kalayo nadayag. Nga dili lamang day siya adunay amahan kay katong dito sa langit naginguman. Diha sa yuta nga ni kawas na gikan, ni hawas gikan sa tubig, mao nga atong Ginoong Kristo, kini mao nga akong anak nga pinalangga. Kaniya may kalipay ako. Nagpasabot nga lain ang nagtingog sa itaas dito sa langit, ang amahan to. Ug ang iyang gisultihan, mao nga anak, nga naman, para masabtan, nga mugawas ang Trinity o tulo. Unya ang Espiritu Santo nga may pahaluna
Diya siya nga baga, ingon og salampati, di tulo. Di si Kristo magpabautismo, dili madayag tong tulod, gipaagi dito. Busa kanang mga born again Christian, ini kind of born again, di na maunang inyong ingnon nga si Kristo, maro man ang Espiritu Santo, maro po na si Yuba, balibalihon ninyo, wa gyud ana. Do na gyud tulo nga napamatod nato higala pinagi sa bautismo ni Juan Bautista. Aside niya na, kanang bautismo ni Juan Bautista, gi-explain ni Kristo kay siya man ang magdala sa kinatibuk-an yung pagpayag, nga hilabihan yun ang kaguol ko niya na nga matuman kini. Og sa bautismo niya nga madangatan nga gipaagig tubig, ang iya pong mga tinunan, makadawat niya itong sistema nga bautismo. Pero katong bautismo gikaguol niya. Nga naman, unsa maday katong sistema sa bautismo, brother, nga maguol man ang atong Ginoong Kristo sa pahayag sa usa sa tinunan sa atong Ginoong Kristo. Atong basahon ang pahayag ni Pablo usa sa tinunan sa atong Ginoong Kristo, Reverend. Ari kumubasa sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 29 gingon, kung dili pa unsa man lamay ipasabot sa mga tao sa ilang pagpabautismo alang sa mga patay, kun ang mga patay dili man ugaling banhawon, nganong bautismuhan pa man ang mga tao alang sa mga patay. Busa ang bautismo di ay gitawag katog bautismo alang sa mga patay, nganong bautismuhan pa man kuno ang mga tao alang sa mga patay. Kay di ay tanawa nga human sa pagbautismo ni Kristo unsay gisangkuan ni Kristo. Nahalansang siya sa krus. Nagpadulong siya sa kamatayon. Busa ang iya matinunan, mupadulong po di sa kamatayon. Munang naglimin sa bautismo ni Juan Bautista. Gawas nga mapadeg. Si Kristo sa Israel, mapadeg po ang iyang matinuan na musangko di sila sa paglutos kauban sa atong Ginoong Kristo. Higalang iprin anino gilid. Pero tuod man, kay doon na may paglutos, bautismo to sa kamatayon, si Kristo na banhaw. Pero ang pasalig, nga mabanhaw po daw, gikan sa mapatay katong mga tinunan ni Kristo. Pero ang pasalig, kung mamatay man sila, unsa ang pasalig sa atong Ginoong Kristo, Brad Eric, sumala sa iyang gihatag dito sa iyang mga tinunan. Dinhi Reverend atong pagbasahon dinhi sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 28, ingon ini ang nakapahayag sa balaang kasulatan, og ayaw ninyo pagkahadloki sila nga magapatay sa lawas apan dili arang makapatay sa kalag. Mao hinuoy kahadloki ninyo ang arang makalaglag sa kalag o lawas dito sa infierno. Busa, ang ila na lang gi-after kay bautismo, masangko man sila sa kamatayon, ang pahayag ni Kristo ay kahadloki nga magpatay sila sa inyong lawas. Pero ang inyong kalag, dili man mapatay. Dito na lang sila nag-after niya na. Doon kay Diyos man ang gisunod nila. Si Kristo man ang nagpamahayag na muna nga nisangko. Pero pag naa sila sa kamatayon, nga namatay sila sa pagsunod sa mga balaod o sa pagsunod sa reglamento nga gipapasunod sa atong Ginoong Kristo, berdon. Ado na ba sila madawat, berdon, nga ang kamatayon nila dili nagkasala sa pagkasala, kundi sa pagsunod sa atong Ginoong Kristo? Ang madawat nila, Reverend, nga dili sila isilikoy sa Dios kay nagsunod man sila sa atong Ginoong Kristo. Kauntang pahayag ni Pablo din sa Roma, kapitulo 14, bersikulo 7 ug 8, ingon ini ang nakapahayag. Walay usa kanato nga nagmabuhi alang sa iyang kaugalingon, o walay usa kanato nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Kung kita nabuhi kita alang sa Ginoo, o kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. Sa ingon ni ana, conclusion ni Pablo, mabuhi kita o mamatay iya kita sa Ginoo. Busa mo nang mga pasalig, mamatay man sila o mabuhi, iya sila sa Ginoo. Kaya ang kamatayon nila dili man nga namatay sila nga tungod sa kabayaran sa sala. Kaya ang bayad sa sala, mao man ang kamatayon sumala sa Juan kapitulo 8 bersikulo 24 nga ang kamatayon bayad sa sala. Ug sa Roma 6:23 mao na ang gisgutan. Og higalang iprin anino gili among gipanghinaot nga imong gyud kining nasabtan. Pero tungod sa oras, ato kining ipapadayon para makita nato. Kay gigamit rabang punan si Juan Bautista sa mga gitawag og baptist kasi Kristo kuno baptist. Kay si Juan Bautista, the word baptist, gikuha man dito kang Juan Bautista. Baptist ba? Magbautismo. Busa mao kuno na nga naa. Atong tanaon,
kung may mulutaw ba kapag tulunan nga baptist, siya gipahayag ni Juan Bautista. Para kining imong pangutana higalang iprin anino guhildi, daghan kinig dala. Sa imong gipangutana dili ka namo busa, dili namo buhian samtang ang imong pangutana nagtuyok diya sa bautismo. Og nganong dili po namo buhian nga kanunay nung ipamatuod nga kung magpamatuod mi dili gyud dugangan para nga kung ingnon mi ninyo nga nagtumo-tumo makonsensya pod mo kay kanunay namong ibalik-balik nga kung magpamatuod mi dili gid mi mukawas sa Biblia gawa sa adtong mga tulisan o kawatan sa pagpamatod ang padim kay nagbutbuot na sila og pamatod hawa sa gitulo ni Master o sa gitulo nako nga ako'y gihuwara ni Master. Hangtod diha ang among ikalagad kaninyo nga mga ministro. Magkita-kita kita sa sunod sa atong pagtuon. Kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio og sa ngalan na lamang sa among magtutulo. Di ba, Master Tomas din Senior og sa ngalan sa makauban nga ebanghelista. Kiniusab niyo igsuon, Brother Dibs Rizaba. Kiniusab ang inyong igsuon, Brother Eric Camus. O kiniusab ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.